Ang pagtamod sa mataghabig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central, Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, may buntag kanaton tanan. Kumusta ka mong tanan og welcome sa tuang pagpanag-uban sa tong pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Una sa tanang pasalamatan tang ato ang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatoglay na sab nga adlaw. Len sab gayon sa tong pagpanayon, sa tong pagpanikay sikay ug sa tong pagpakigbisok. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Lunes. Pizza size na sa bulan sa Abril tuig 2026. Straight to the point. Kumusta to mga sukindig paminaw ato ang mga pinanggan dig paminaw, ato ang mga kasama nga kanunay nga nagsunod og naminaw dinhi sa programa mga sukindig paminaw ni Attorney Rufil. Karong buntaga mao na nga wala ron sa Attorney Rufil mga sukindig paminaw, kita maoy kuyog-kuyog mag-uban-uban dire sa iyahang programa mga sukindig paminaw. Ako inyong sa ngalan ni Attorney Rufil Fernandez Banyok, ako inyong kasamtangan nga makauban karong nga buntaga, Radio Man Benji Olpo sa Tanghiya. Straight to the point. Ahon niya karon ang unang adlaw mga sukindig paminaw sa trabaho. Balik trabaho na mga sukindig paminaw. Human sa taas nga bakasyon kasamangki. Sumuna nga tuang nga mga kaigsuunan, tuang nga mga sukindig paminaw nga gikan sa probinsya o mga kaigsuunan nga gikan sa probinsya ni uli sila mga tagsa-tagsa ka mga probinsya balik na dire sa Sugbo mga sukindig paminaw human sa ilahang pagkaon-kaon og binignit dito sa ilang probinsya. So kadto nga mga pagkasamangki usay mo ramay adtuon dito gawa sa kanang naang mahimamat ilahang kanang naang mga minahal sa kinabuhi ilahang mga pamilya nga tuas probinsya apan matod pa nga lami man gyud ning ni ang binignit dito sa probinsya pod. Kay sa Hilonggo pa, sa Hilonggo pa kasamangki daw sampak gid ang timplada mo. So muna nga pero karon nagoy murag ang uban ang uban nakabinignit bantanan nakabinignit ba ang tanan ni adto nga adlaw nga Biyernes ang uban kasi kay mo na nga kanang naang kita naanda na to kadaghanan na to nga mga Pilipino mga sukindig paminaw sabi na to nga mga kanto nga mga Katoliko kato mga aglipay o katong doon pa'y uban nga mga kanang naang sikta kasamangki nga kanang naang mo kuan gihapon na magbinignit gihapon sila kasamangki daghan kayo kadtong probinsya daghan man og sagol tungod kay labi na og naa kay uma dito do na kay kanang naang kamutihan do na kay kamuting kahuyan do na kay kanang naang kabisulan or kanang kabutigan mo na nga manguy-koy lang kadidog imong isagol ari ka dinhi anhi ka dinhi sa syudad magbinignit ka makabinignit manggihapon ka pan kinahanglan og daghan kag kwarta kinahanglan nga daghan kag kwarta kay labi na nga inana nga tingpalit mga sukindig paminaw daghan kayo demand kayo ang kanang naang mga inig sa lagols binignit ito sa mua ganis mama nagisagulan gineglandang dito kasama nga Marisa nga mo ang binignit. Mahal kayo ang sagol sa binignito nun din sumunang anay ka din mahal pang gasolina nya magbinignit pa ka mingon na lang ka may nalag na ay butig og sago dito sa ato kag probinsya purebuyag kay wa pa man po damuspos ang kanang naang mga kardabang saging dito nailandang nailandang dito sa probinsya kuha naman kayo kasagaran dito do naaman unay magbuli dito unay og buli ani dinhi gikag probinsya ng mga kanang mga sagols binignit ikuan pa kanang naang ibiyahian pa barato ilang kumpra dito apan tungod sa transportasyon na mahal sad kayo ang atuang mga kanang naang krudo, gasolina mo na nga ni patong na pud sila og di mahal na pag-abot dinhi. Dahil lang ta magbinignit ani day. Ang sago ni times 2 ang sago. So namatod pa ni kasamang Marisa abadi sa mga gagabalon pag binignit diha kasamang Marisa. Amo na nga kanang naang kuha na lang. Ay
Alam mo binignit ang buhaton og ari mo diri syudad katong nagbinignit syudad ba ang uban nagtampo-tampo na lang. Nagtampo-tampo nangayo ang uban dito nangayo sa silingan nangayo silingan nakato nga adunay parintes probinsya o doon nagikapalit ngayo silingan. May na lang tagaagtag sa kaluwag sa kasandok. Dito sa amo ubay-ubay kanabit to kaldiron dako nga kananaa nga kaldiro yun nga kanang naa nga gamiton sa kumbira. Amo na gibinignitang mama oy. Ano na ba to karon ato nang anon ro? Basta kanang naang naibinignit ito nya kay maayo unta nga pwedeng mabalon nya basta ginig-abot ni report og magahi na po. Daghan kay gibinignit mama kasama Marisa kay maabot ta dito murang pug pista. Okay, arita sa tuang nga mga isgutanan sa garong buntaga. Tulo ka mga sunog miigo sa Cebu City ni adtong milabayng semana, Semana Santa og gibana-bana nga sobra 300 ka mga individual ang nawad-an og panimalay tungod sa miigo nga sunog sa may barangay sa Patira, Lahog og barangay Ermita. Straight to the point. Grabe mga sukindig paminaw nagmahal ato ang mga palitonon ron apan ni apay mga problema nga mas nasinati ang ato ang makigsuna na biktima sa sunog. Ang uban wa gid intaw na punpon sugod sa uno. Kaganiha pong kadlawon o ganihang kadlawon mga sukindig paminaw. Dito po'y sunog miigo sa barangay Pulpugan lungsod sa Konsolasyon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin PhilHealth 7 ni suspinso sa ilahang accreditation ngadto sa Cebu Maternity Hospital at tungkol sa sulod sa tulo ka bulan human adunay nakitaan nga administrative violation. Og tungod niini, ang mga pasyente nga na-admit sa maong tambalanan dili makapahimulos sa mga benepisyo sa PhilHealth hangtod sa Mayo 31 karong tuiga. Straight to the point. May pait in town sad mga sukindig paminaw palandongon kay ang mga pasyente maoy na among mga sukindig paminaw ni ining itabua karon so unsa man ni katinuod murag kay ang PhilHealth ni suspenso man sa ilahang accreditation ni ining Cebu Maternity Hospital kay dunay mga violation nga nakita ang PhilHealth so gisuspenso ang makaluluoy ang kadto nga mga pasyente nga na-admit katong mga pasyente nga na-admit diha nga nanginahanglan og tagtabang sa PhilHealth kay dili sila matabangan hantod sa Mayo. Straight to the point. Mas mayo huna-hunaon dugay sabni sa PhilHealth nga kanang naa nga mga pasyente dili iamong kanang mga pasyente nga way labot dili iamong mga sukindig paminaw kay naasa man nato padaganon ang atuwa intaw nga mga pasyente nga kasagaran tuwa man gyud sa PhilHealth to DSWD to PCSO o sa RSDYHP unya ingon ani karon og dili na nato sila hatagag suporta nga mas mayo dagway nga kanang hospital ang hospital man ka moy adunay sala wa may labot na mga pasyente unta dili iamong. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, konseho sa Dakbayan sa Mandawi ni auhag sa LTO alang sa temporaryong pagpaminos sa mga bayro nun sa mga rehistro sa mga sakyanan ug motorsiklo taliwala ning giatubang nga krisis sa lana. Straight to the point. Samtang Cebu City Mayor Nestor Archival ni hulagway nga nagmalinaon og hapsay ang pag-obserbar sa syudad sa tibuok Semana Santa. Straight to the point. Sagka dito sa kauluhan, Presidente Bongbong Marcos Jr. ni silibrar sa Easter Sunday uban ang iyahang pamilya dito sa ilahang lugar sa Ilocos sa Norte. Straight to the point. Oniya matod pa sa mga sukindig paminaw nga sa iyahang Easter message na nawagan kini og paglaom og panaghiusa. Straight to the point. Indot kayong mensahe ni Presidente Marcos mga sukindig paminaw atol sa kanang naa nga Easter Sunday at atol sa adlaw sa kabanhawan. Straight to the Na point. mao mga sukindig paminaw nga kinahanglan nga kita nga matag Pilipino dili kita mawad-an sa paglaom unya di ta mawad-an sa paglaom makighiusa ta purting nindota purting pa kanindota nga maghiusa ta apan ang mga congressman usa mapagkahiusa nga di ang may impeachment Samtang Malacañang ni pasidaan ngadto sa mga mupakatap og fake news o sayop nga informasyon kabahin sa energy crisis sa nason. Straight to the point. Tamtang Pope Leo usab mga sukindig paminaw
Pope Leo IV subli nga nipalanog sa iyang panawagan ngadto sa mga world leaders nga tapuso na ang kagubot sa lain-laing bahin sa kalibutan. Straight to the point. Ta mga sukintig paminaw kanang naang makuan ni siya kanang naang masulbad na usab mga sukintig paminaw kay ngadto ang Santo Papa nga si Pope Leo XIV usab makasama na palanog naman sa panawagan unta kita nga matag usa ka mga Kristiyano ato asab nga iapil sa ato mga pag-ampo ang malakutayon nga kalinaw sa ato ang kalibutan usab mga sukindig paminaw. Straight to the point. Kana og uban pa nga mga isgutanan tuang nga tukion karon diri sa tuang nga pagkulo kabildo karon buntaga diri sa tuang nga pagpanag-uban og ingon usab diri sa 93.9 IFM standby lang sa makasama kay